Gitumbok nga leader sa gun for hire uban sa iyang mga sakop nadakpan sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, May, kini mga dinakpan sakop ni sa duha ka mga gun for hire groups ang Nadira Group o Hido Gun for Hire groups matod pa sa ato ang kapulisan. Nahulog sa kamot sa balaod ang gitumbok nga leader o mga miyembro sa Gun for Hire groups ato sa gipahigayon nga operasyon sa Cebu City Police Office. Ang mga nadakpan gayong responsable sa mga sunod-sunod nga pagpamusil nga nahitabo sa dakbayan sa Sugbo. Mga Gun for Hire syndicate sila, mga gunman itong ating nahuli. Yung recent shooting incidents natin sa Cebu City, sila yung mga perpetrators. Ayan, nakita nyo naman, umamin. Per head, 30,000 to 60,000 ang kontrata sa kanila. At yung mga gamit nila, yung mga baril nila, nanggagaling dun sa Danao. Gitagsa-tagsa sila sa pag-istorya ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang Regional Director sa Police Regional Office 7, kalabot sa krimen nga ilang gilambigitan. Ang gitumbok nga leader may angkon sa gihimo nining pagpamusil patay bugti sa kantidad. Matagal na sila RD sa kanila. Ayun, matagal na. Ilang taon ka na dyan sa Gun for Hire? 16 years na po. 16 years ka ng gunman. Oo. Ikaw, ngayon ka lang nahuli sa gunman, sa pagbaril. Oo. Ngayon lang. Pero sa drugs, huli na. Ito, may warrant to, regional. Gano'n ka nakatagal dyan, Nadira? Sir. Sagad sa mga nabiktima sa grupo ang mga drugista nga wa makarimit sa halin sa gipabaligya nga drugas. 30,000 ngadto sa 60,000 pesos ang bayad kada matumba sa naasong gun for hire. Giulagway sa PNP nga organisado ang grupo kansang serbisyo ihatag nila niadtong makabayad diin sagad mga nalambigit sa illegal nga drugas. Organized, mayroong mastermind, may lookout, may middleman, may driver, may nagpo-provide ng mga baril, and of course, may nagbabayad. Find out natin na yung grupo ng yung unang grupo ay nasa hotdogs pa yung kanilang leader. Pero yung kanilang membro at saka yung sa kanilang grupo, pamisa-misan nagpupunay ba nagsasabuatan. Nakuha gikan sa posisyon sa mga dinakpan ang mga armas nga gituhuang gigamit nila sa ilang gun for hire operation. Gikan matud pas dakbayan sa Danao ang naasoy mga armas. Samtang gidayig sa Cebu City LGU ang kalampusan nga nahimo sa kapulisan sa dakbayan patok sa mga kriminal. That's a very encouraging news, and that's a very welcoming news for the city of Cebu nga dakpan na nato ang atong mga perpetrators, no, or atong gidudahan nga mga suspects. Padayon maghihapon ang ato ang pagsalig ani nila o pagsuporta sa atong kapulisan. May sa pagkasikop nining mga gingong sakop sa gun for hire dako na matod pagmatabang nini sa ato ang peace and order dili lamang diri sa dakbayan sa Sugbo kundi apil na sa mga kasikbit nga mga dapit. May Daghang salamat, Alan Domingo.